Hello mga bata! Andam na ba kamo sa pagkaton karong adlaw? Ako, si Teacher Amelia, ang inyong maestra. Magkaton kita karon bahin sa pagdugang o addition of 3 one-digit numbers. Pagkahuman niini nga pagtulunan, gilauman nga ikaw makadugang o maka-add of 3 one-digit numbers. Ug karon kuhaa ang imong self-learning module. Atong tubagan ang parte nga baliki, isip, review sa miaging leksyon. Sige, isuwat diha ang imong tubag. Humana ka ba og tubag? Karon, atong tanawon kung husto ba ang imong tubag. Butangi og check ang matag numero kung ang imong tubag husto. Butangi sab kini og ikis kung sayo. Number 1, ang tubag. Number 2, number 3, number 4, number 5. Karon, ihapa kung pila tanan ang imong correct answers. Ug isulat ang imong score diha ibabaw sa imong papel. Diskubriha, nagpalit si Ate Lisa og mga prutas sa merkado. Nakapalit siya og 3 ka pakwan, 8 ka mangga, o 9 ka saging. Pila tanan ka prutas ang napalit ni Ate Lisa? Nasabtan mo ba ang akong gibasa? Ato karong tubagon ang mga pangutana bahin niini. Number 1. Kinsa ang nagpalit og mga prutas sa merkado? Gusto. Si Ate Lisa. Unsa nga mga prutas ang gipalit ni Ate Lisa? Maayo. Nipalit siya og pakwan, mangga, o saging. Pila ka buok pakwan ang gipalit ni Ate Lisa? Pila man pod ang mangga o saging? Gusto. 3 ka pakwan, 8 ka mangga o 9 ka saging ang gipalit ni Ate Lisa. Pila tanan ka prutas ang gipalit ni Ate Lisa? Mao kini ang atong sulbaron karon. Sa dili pa nato sulbaron ang pangutana sa number 4, timan iuna kini. Adunay duha ka paagi sa pagdugang o pag-add sa 3 one-digit numbers. Una, pagdugang o pag-add sa numero nga pinahigda o horizontally. Ikaduha, pagdugang o pag-add sa mga numero nga pabarog o vertically. Karon sa pangutana nga pila tanan ka prutas ang napalit ni Ate Lisa? Mao kini ang atong sulbaron. Unsa man ang mga numero nga gihatag? 3, 8 o 6. Mao kana ang mga numero nga gihatag. Again, 3, 8 o 6. Unsa man ang pamaagi nga atong buhaton aron masulbad ang problema nga ang pangutana kay pila man tanan ka mga prutas ang napalit ni Ate Lisa.
Husto. Addition. Addition o pagdugang ang paagi nga gamiton sa pagtipon sa mga numero. Unang paagi sa pagsulbad, pag-add, pahigda o horizontally. Atong gamiton ang mga numero nga gihatag didto sa problema. Maugkad to ang himuon natong addends. 3 plus 8 plus 6 equals blank. O kini ang angay natong sulbaron. Ang sunod natong buhaton kay atong igrupo ang mga numero. Ang 3 ug 8 unahon nato sa pag-add. 3 plus 8. Okay. So aron dali ra pangitaa ang dako nga numero diha sa 3 plus 8. So unsa man ang dako nga numero? 8. So ang 8 isud sa ulo ang 8. Okay. Ug ang gamay nga numero mao ang idugang. Diha sa imong kamot ihap og 3 or 3. Okay. So nana sa ulo nimo ang 8, 9, 10, 11. So 3 plus 8 kay 11. Ug ang 11 atong nasab kining itipon sa nahibilin nga addend nga number 6. 11 plus 6 equals pila man? Okay. Aron dali na pud sulbaron, pangitaon na sad ang dako nga numero. Ang 11. Isud sa ulo ang 11, 11. Pwede ka magbadlis o pwede sad sa imong kamot ang 6. Okay. Pero ako, magbadlis ko. 11 na sa akong ulo, magbadlis ko og 6. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17. 11 plus 6 equals 17. So, ang 3 plus 8 plus 6 equals 17. Ikaduhang paagi sa pagsulbad. Pag-add pabarog o vertically. Saman ining akong gipakita. Ang atong addends atong i-add pabarog. 3 plus 8 plus 6 equals blank. Mao kini ang atong number sentence. Ang sunod nga buhaton kay igrupo ang mga numero. Ang 3 ug 8 ang atong unahon. Sa ako nang gikaingon kaganina, isud sa ulo ang dako nga numero. Ug ang gamay idugang kini. Okay, 8, 9, 10, 11. 3 plus 8 equals 11. Itipon kini sa nahibilin nga addend ang 6. 11 plus 6 equals bilangan. Again, pangita ang bigger number or dako nga numero. Ang 11. Isud sa ulo ang 11. O pwede mag-ihap sa kamot sa 6. Okay. Or pwede sa magbadlis. Okay. Sige, 11. Ihap. 11. Ang atong tubag, 17. 11 plus 6 equals 17. So, ang 3 plus 8 plus 6 equals 17. Sulayi kini. Isumada o i-add ang musunod nga mga numero diha sa imong papel. Oras na aron imong tan-awon kung husto ba ang imong tubag.
5 plus 4 plus 8. Igrupo ang unang buhaton. Igrupo ang mga numero. 5 plus 4 equals 9. I-add kini sa naibilin nga aden. 9 plus 8 equals 17. 5 plus 4 plus 8 equals 17. Very good. Congratulations! Karon, padayon na sa pagtubag ang imong self-learning module.